So mga igsoon, karon ang tapusang adlaw ning pag-break nato sa ordinaryong panahon, no? O ordinary week kay ugma pohon usa may ugma pohon Miyerkules Sabadlis na, no? So sugod sa Kwaresma, no? Panahon sa Kwaresma. So makaigsoon na sa itong Ebanghelyo karon, nagpakita siya sa pagka-absent-minded sa mga apostoles. Siguro kung ato pa nang gamito sa ito ang lingwahe karon, nag-senior moments, no? Ang mga apostoles. No? Nakalipot sila pagdala o pagkaon sa ilang pagpanaw, human nga napahitabo ang pagpakaon sa 4,000 ka mga tao, no? Sa ato ang Ginoong Kristo. Usa kanila nakadala og usa ka buok pan, no? Dito sa sakayan. So unsaon man pagpakaon kanilang tanan sa usa ka pirasong pan. Anaa na sila sa laod ug walay pagkaon. However, dili concern ni Jesus ang ilang kagutom. Si Jesus ipahimangno kanila nga magbantay sa mga Pariseo ug sa ilang ipapatubo nga pan ug kang Herodes. However, ang mga apostoles wala nila makuha ang mga pahimangno ni Jesus o ang gisulti ni Jesus ngadto kanila. Sila nagunahuna nga nag-refer si Jesus nga wala na sila'y makaon. Si Jesus ug ang mga apostoles lahi ang ilang linya sa panghunahuna. Ang mga apostoles nakapokus sa ilang kagutom. Si Jesus nakabantay ang ilang pagkagrabe, pagkapokus sa ilahang kaugalingon. So gipunting ni Jesus nga nagkagahi ang ilahang mga kasing-kasing. Mga igsoon ba o baka usab kini ang mahitabo sa atong kaugalingon? Mao ba usab kini ang buhaton ni Jesus kanato? Mga igsoon, basin baya daghan na kaayo kitang nadawat nga mga grasya gikan sa Ginoo. We may be receiving blessing upon blessing. However, ang atong mga mata ug mga kasing-kasing dili abli ug attentive niining maong mga unexpected nga mga blessing ug dinhi atong mamiss ang kaabunda sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. May nugbalihog para sa katilingbanong pagampo.